nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw baya kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule. Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Doon ay mga nagkalain-laing klase sa pagkabalaka o kahadlok ang mamahimong pasinati sa usa ka tawo. Ang pinakakumon mao ang generalized anxiety disorder, social anxiety disorder, panic disorder o phobias. Ang pipila usab ka mga dili kumon nga mga hinungdan sa pagkabalaka o pagkahadlok gilangkuban kini sa matematika o bisan na ang castration anxiety o kahadlok nga duna sa usa ka lalaki nga mawadan og usa ka mga importanteng parte sa iyahang lawas, masamad o unsa pa. Ang social anxiety disorder usa kini ka kondisyon diin ang usa ka tawo mahadlok nga mapahiya o masawayan sa publiko. Kini nagpakita sa kalisod sa pagpakiistorya sa mga tao bisan na ang mga gagmayng butang sama sa pangutana o mga direksyon o pag-istorya sa mga katrabaho mamahimong lisod alang kanila. Ang generalized anxiety disorder usab nagpunting kini sa usa ka gibati nga pangkinatibuk ang pagkabalaka o kahadlok. Dili kini limitado sa usa ka partikular nga klase sa kahadlok o kumon kining mulungtad o mudugay nga dili muubos sa 6 ka bulan o sobra pa. Ang panic disorder usab kung ang usa ka tawo adunay dili makontrol nga panic attack nga mamahimong matrigger sa pipila ka mga partikular nga sitwasyon. Usahay ang mas grabe nga mga panic attack mamahimong maghatod kini sa usa ka tawo nga siya atakihon sa kasing-kasing o mamahimong mamatay. Ug ang mga nagkalain-laing phobia usab usa ka klase sa pagkahadlok o pagkabalaka. Ang kahadlok sa paglupad o pag-adto sa dagat, pipilak sa mga humon usab kini nga phobia nga aduna sa mga tao. Mamahimo nga mag-antos sa panic attack ang mga taong dunay phobia kung kalit silang makaatubang sa mga butang nga gikahadlukan nila. Ang ilang mga kabalaka o kahadlok mamahimong masinati kini og dugay-dugay. Ug sagad ang pagkabalaka o pagkahadlok magpakita kini usip usa ka pangkinatibuk ang gibate nga pagkabalaka o kahadlok. Ug pipila sa mga sintomas nga angay masayran mao ang sa pisikal, dali nga kapuyon, mga problema sa gastrointestinal, malisdan sa paghikatulog o pagpahulay. Ang cognitive, maisdan kini sa pag-focus sa mga himuon niini o mga buluhaton. Sa emotional, permanente kini makasinati og mga kabalaka kabahin sa usa ka butang, pagkabalaka o padayon, pagkabati o kahadlok o kakulba. Ug malisdan na kini nga ipabilin ang focus, ilabi na ang pagpabilin sa paghimo buong nga relasyon ug ang pagtrabaho ug tarong. Samtang pipila usab sa mga posibleng risk factors para sa anxiety disorder, ang pag-antos gikan sa traumatikong kasinatian, bisan pa sa kahamtong sa pangidaron o sa iyahang pagkabata. Ang family history, na-diagnose nga dunay grabing sakit, droga, pag-inom og alak, sobrang stress ug ang pagbaton og pipila ka klase sa personalidad. Ug dugang pang mga health tips ang atong pagasayron sa pagbalik sa atuang programa. EXL Coffee Mix 17-in-1. Puno kini og natural mga komponente sama sa native purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, thornberry, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava ug rose hip alang sa atong maayong panglawas. Karon na ang panahon para mag-switch
Lunch, EXL Coffee Mix 17-in-1. Bisan unsa pakalisod ang imong ginaagihan karon, ayaw pag-undang, padayon lang. Go for health, go for life with EXL. May buhay sa makabuhay. Mga kamakabuhay pa rin kamong nagpaminaw din sa atong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, ang tigama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL All-in-One Skin Care Oil. At higing sa gihapon inyong makauban para sa health tips for the day. Dako ang ikatabang sa mga simpleng butang sama sa pagkaon o mga mahimsog o ang mga pag-ehersisyo, meditation, pagpahulay o ang day off. Ang mga naisgutan mamahimo usab nga grabing makatabang pag-abot sa pagkaatubang sa maong kondisyon o sa kung unsa nga pamaayo usab nga mapugnan ang maong kondisyon. Mamahimo nimong pagabuhaton mao ang breathing exercises o mindful exercises. Ginatabangan ni ini nga mabalik ang atoang lawas sa natural nga kalmadong estado. Pagkaaktibo ang daily exercise, makatabang usab nga mapabilin ang himsog, dili lamang ang imuhang lawas kundi hasta na ang imuhang panghuna-una. Kini usa ka maayong pamaagi aron nga magpabilin nga lig-on ang imuhang panlawas, labi na ang imuhang mental health. Ang omega-3 fatty acids usab makatabang aron nga mapaayo ang atoang mental health. Angay nga magbaton og regular nga schedule ilabi na sa imong pagtulog ug pagkaon. Ang aromatherapy usab o ang pang-amoy sama sa uban pang mga senses adunay papel sa kung nga unsa nga pagproseso nato sa mga ato ang mga ginahuna-huna, mga ginabati o lakip na sa pipila ka mga gibati. Makatabang kini aron nga mahuna-hunaan ang mga malipayong mga panahon o mga memories sa ato ang nasinatian. Pagbaton o pipila ka mga higayon alang sa imuhang paghuna-huna kung kanusa ka nakarelax o nakasinati o peaceful mind. O dapat likayan usab ang pipila ka mga pagkaon nga nakahatag o nakatrigger sa imuhang gibating pagkabalaka o pagkahadlok. Ang caffeine, usa kini ka stimulant substances nga makapataas sa alertness o metabolism. Sagad nakuha sa mga tao ang ilahang caffeine fix gikan sa kape, tsa o mga imnunong pang-enerhiya. Og tungod kay ang caffeine naghatag kini og excitability, mamahimo kining makapasamot sa mga sintomas sa pagkahadlok ug pagkabalaka. Busa likaye ang pag-inom og kape ug uban pang mga imnunong adunay caffeine. Una kamuhimo og mga aktibidades nga makapaubos kini sa imuha ug makapakulba. Ang alcohol, alang sa pipila ka mga tao, ang alak mamahimong makarelax pagkahuman sa usa ka mga bugat nga mga gimbulhaton sa adlaw-adlaw. Ang alcohol adunay epekto ngadto sa paggagana sa atoang utok. Ang mga tamis nga pagkaon mao'y giilang pipila ka mga hinungdan sa excitement, makapagrabi usab sa mga sintomas sa pagkabalaka. Mga fatty foods, ang fatty foods makaapekto sa mood. Ug mas labing maayo nga adlaw-adlaw mag-EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement ka. Ang Makabuhay Plus Dietary Capsule dunay halapad nga sakop sa mga benepisyo. Makatabang kini aron nga mapalig-on ang imong resistensya sa lawas, batok sa mga mikrobyo ug virus nga naghatag og mga sakit. Makatabang kini sa pagtanggal sa mga toxins o mga basura diha sa tuwang lawas, makapaayo sa proseso sa detoxification. Ang mga sangkap sa EXL Makabuhay Plus adunay anti-inflammatory properties nga mamahimong magatabang sa pagbawas sa pagpanghubag diha sa atuang kalawasan o magatabang usab kini aron nga mapaubos ang stress o pagkabalisa. Busa ug kadang naglangkob sa ato ang programa ning adlaw hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Kung doon mo'y mga pangutana bahin sa mga produkto sa EXL Makabuhay Plus, mamahimong tawagan ang numero 0917-728-1434.
Hangtod sa sunod higayon, kini si Ate Ging mo ingon kaninyo daghang salamat ug makabuhay nga adlaw, ampingi ang inyuhang panlawas. Halina't magmakabuhay. Radyo natin. Good news sa atong mga mag